just yesterday. You know why he's life and breath to me. You'd know why he's more than I could show, and more than you'll ever know. Christ means more to me than you'll ever know. Christ means more to me than I could possibly show. More, he's so much more than you'll ever know. More, so much more. He's more than you'll ever Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan galos awasang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ibahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga bata, ania ang programang maghatag kanimo og mga sugilanon, leksyon ug mga pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. Story time. Matag adlong Sabado, alas 2 sa kahaponon, dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong mga kapaglaom. Raise His power, the weak become strong, for His strength is perfect. Happy Sabbath, Toledo. Happy Sabbath, Philippines. Happy Sabbath, world. With God, all things are possible. Maayong hapon kaninyong tanan diha, mga kapaglaom. Happy Sabbath. Hinaot nga kamo na panalanginan sa atong paghatag og bili niining pinasahing adlawng igpapahulay. Ako usab ipadangat ang panimbaya sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa Dakbayan sa Toledo. Sa atong mga kaiglisyahan dinhi sa Western Cebu South District, sa Sangi Church, diha sa General Climaco Church, sa Lotopan Church, Cantabaco Church, Captain Claudio Church, Loray Church, and Sagay Church. Og lakip na diha sa mga kasilinganan nga mga dapit sa Balamban, Asturias, Tuburan, Pinamungahan, o Lotopan. Usab, tabok sa kadagatan, nagaabot ang atong pagsipya diha sa atong mga kapaglaom sa San Carlos City o Giholngan City sa Negros Oriental.
Mga bata, ang atong memory verse karon makita sa Matthew chapter 9, ang Matthew chapter 5 verse 9. Again, Matthew chapter 5 verse 9. Mao kini, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Again, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Sa dili pa kita mo padayon, ato usang ipiyong ang atong mga mata, magampo sa kita, aron kita mapanalanginan o maubanan sa gabay sa ato ang Panginoon, sa ato ang Dios. Ato sa ido po ato mga ulo sa makadiyot. Makagagahom ug gamhanan nga Dios nining kahaponon Ginoo. Among gikalipay amahan tungod kay usa ka dakong pribilehiyo nga kami nakahimo sa pagpadayon, sa pagpaminaw sa imong mga story gikan sa balaan nga kasulatan. Kami nagahangyo o Dios nga ikaw amahan magauban ka namo abliha nga among kasing-kasing o hunahuna ihatag ang kaalam nga pinasahi Ginoo nga among masabtan ang mga pulong gikan diha sa balang kasulatan o kini amahan makahimo sa pagpalig-on sa among pagtuog pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Salamat o Dios sa makanunayong panalangin nga among nabatnan sa matag adlaw. Panalangini ang mga kaigsunan nga kanunay nagatamod niining atong programa. Ubani sila amahan, ihatag usab kanila ang ilahang mga panginahanglan sa matag adlaw. Ilabi na gyud o Dios sa maayong panglawas. Ihatag kanunay kanila amahan haron sila makapadayon usab sa ilahang mga gimbuhaton sa matag adlaw. Ang mga kabataan o Diyos panalangini sa ilahang pagtuon, ikaw usab magagiya kanila nga sila Ginoo magtubo nga matinahuron sa ilang mga ginikanan og labaw diha kanimo amahan. Kining tanan o Diyos among gitugyan ug gilauman nga madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kabataan, kung kamo nagapaminaw sa atong program, isave ang atong mga numero aron imong mapadala nimo ang imong tubag sa atong mga pangutana. Human sa atoang story. Ani ang atong mga numero sa Globe TM 0926-868-2998. Sa Smart TNT and Sun 0932-302-7106. Ayaw sad kalimot sa pagpadala sa imong kompletong pangalan o lugar kung asa ka naminaw karon. Sa dili pa kita magsugod sa atuang children's story, maminaw sa ta og duha ka alawiton o kita mo balik dinhi sa atuang programang Storytime sa 106.3 DYEM FM Adventist Radio Toledo. Ever glad at heart, I am.
And now,
We're back sa tuang programang Story Time. Apan sa dili pata mo padayon, ato sang timbaya diha si Ren Cubs nga nagapaminaw karon sa tuang programa. Happy Sabat kanimo diha, Sister Ren Cubs. Hinaot nga ikaw karon magapadayon sa pagpaminaw ni ining atong programa. O usab diha no atong timbaya usab si Lamberto ug Diman. Nagatan-aw siya karon sa tuang live. Happy Sabat kaninyo dihang tanan. O sa uban natong mga kapaglaom nga nagapaminaw karon sa mga kahanginan. O karon, this is your kapaglaom Ate Chris nga inyuhang storyteller. Ang uluhan sa atong sugilanon karon mahitungod sa panag-uban ni Abraham ug ang iyang pag-umangkon nga si Lot. Og kini nagauluhan og the foolish choice. Kini nga sugilanon makita sa Holy Bible sa Genesis chapter 14. Mga bata, adunay duha ka managsuon nga babay nga nag-ipon og katulog sa usa ka kwarto. Gihinganlan sila og Kate ug Anna. Kini si Anna kanunay nga masuko kang Kate. Kay bisan asa lang ipamutang ang iyahang mga gamit. Samtang si Anna gusto kaayo og hapsay, limpyo ang ilahang kwarto kanunay. Mao'y hinungdan nga sila manag-away permi. Ug sila madunggan sa ilang mama o papa nga managlalis tungod kay dili makauyon si Anna kang Kate sa iyahang ginabuhat nga dili man limpyo ug pirmi lang magkatag ang ilahang kwarto. Mao hinungdan nga ang ilahang papa ug mama nagpahimo og usa ka kwarto aron ang ilahang panag-away mahunong. Bisan pagani sila managsuon, apan dili sila magkasinabot mga bata. Nakasulay na baka mga bata sa sama sa sitwasyon ni Anna o Kate? Karon nga hapon, atong masabtan ug bahibaluan ang panghitabo sa panahon ni Abraham ug Lot. Kun giunsa ni Abraham pagpasabot si Lot sa ilahang kahimtang nga sa atong sugilanon karon nga nag-uluhan o entitled The Foolish Choice. O kung aduna kamoy papel o ballpen, palihog sa pagsulat sa mga importante nga mga punto nga mao'y makahatag kaninyo og sakto nga tubag sa atong mga pangutana karon. Pagkahuman sa atong story time. Busa, niini ang sinugdanan. Si Abraham itungas gikan sa Ehipto ngadto sa Neheb. Siya ug ang iyang asawa ug ang tanan nilang mga binuhi nga hayop. Ug si Lot, uban kaniya ang iyahang pag-umangkon. Tungod kay kini si Lot, namatay naman ang iyahang amahan. Maoning hinungdan nga siya miuban kang Abraham nga mao ang iyahang uyuan. Karon si Abraham dato kaayo sa kahayupan. Daghag bulawan, mausab si Lot. Daghan sad og bulawan og mga binuhing hayop. Og dinhi, akong kuhaon ang akong pitaka. Og aduna pa bakahay daghang sulod sa akong pitaka. Aron kini magamit sa akong paglakaw. Ug siya may padayon sa iyang mga panaw gikan sa Neheb hangtod sa Betel. Ngadto sa dapit diin ang iyang balong-balong sa sinugdan sa taliwala sa Betel og sa Ai. Ngadto sa dapit sa halaran nga iyang gibuhat didto kaniadto. Og didto si Abraham itawag sa ngalan sa Ginoo. Akong bisitahan ang akong hinimong halaran kaniadto. Akong himuon ang pagpasalamat sa Dios. Ginoo, pagkamaayo kanimo tungod kay
Imo akong gihatagan og daghan nga mga panalangin. Salamat kaayo nga imo akong gipiyalan sa mga butang nga maoy nakapahimo nga ako wala magkalisod sukad sa akong pagpanginabuhi. Karon si Lot, pag umangko ni Abraham, miuban kaniya. May mga panon usab sa mga baka o mga balong-balong. Tiyo, Abraham, mahimo bang mukuyog ko nimo? Oo, sige Lot, nganong dili man. Mag-uban kita didto. Atong dalaon tanan natong mga butang ug mga kahayupan ug didto na ta mo puyo. Salamat Tiyo Abraham, kay imo akong ikauban didto ug manghipos na ko aron ako muuban nimo. Ug ang yuta dili makasustento kanila samtang nagpuyo nga magag-uban ang ilang mga kabtangan. Hilabihan kadaghan nga sila dili makahimo sa pagpabilin nga magkauban. Mao'y hinungdan nga ang ilang mga sulugoon manag-away tungod kay mag-ilog man sila sa lugar nga ilang lawiganan sa mga kahayupan. Tungod kini dili makaigo sa maong kadaghan sa kahayupan ni Lot ug ni Abraham. Hoy ikaw, ayaw din hing dapita paglawig ni aning imong mga kahayupan. Amo kining lugar. Pahawa dinhi, palayo dinhi. Unsa kahawd nimo? Ikaw ba'y tag-iya niini nga dapit? Wala kay katungod sa pagpadlong kanako. Dinhi kami magpasibsib sa among kahayupan. Kahi man day kag ulo, dili ka patuo, masumpagan ka karon. Sulayi lang, kay dili ti ka sibugan. Mo'y imong gusto, ha? Sige. Buk, buk, buk. Aroy. Nagdugo akong naong. Lut, tanawa, nag-away ang atong mga sulugoon. Dali, Lut, dali. Atong adtuon dayon sila. Apan sa dili pa kita mo padayon sa unahan, maminaw sa kita mensahe sa awit. And stay tuned, and we will be right back after listening these wonderful songs of kids. May lugar nga giandam sa Ginoo, lugar nga
we're back sa tuang programang Story Time. Apan ato usang itimbaya ang ato ang nagtamod karon sa tuang live, no? Happy Sabat kanimo diha, Sister Naidi Tumala. No, salamat nga ikaw nagatan-aw karon sa tuang programang Story Time. Og ako usang ipadangat ang kasubo sa mga arong family, Sir Yoli, si Maymay, si Dave, si Giloy, iyang mga ginikanan o gisuon. Naot pa nga ang Ginoo mga uban kaninyo bisan pa sa mga kasubanan nga naabot sa kinabuhi karon o kinsa katong nakaila ni Ma'am Rachel Arong. Usa ni siya ka magtutudlo diha sa Sangi Elementary School. Karon ang iyahang internment o lubong na diha sa Toledo City Parish Church o adto kini siya ilubong sa Legacy Plain. O kinsa katong nakaila, kinsay gusto nga mo hatod karon adtuan na sila didto sa misa sa iyahang kamatayon. O karon atong padayunon ang ato ang story. Og dihay pa nag-away sa mga magbalantay. Sa kahayupan ni Abraham ug ni Lot. Karon ang Kanaanhon ug ang Presihanon na nagpuyo ni adtong yutaa. Aron walay panaghiub sanay sa matag usa. Mao ang gibuhat ni Abraham, iyang gipapili si Lot sa iyang lugar nga balhinanan. Si Abraham misalig o gitugyan niya sa Dios kung asa siya mahimutang. O niadtong tungura ang Dios nahimuot kaayo sa iyahang gibuhat mga bata ngadto kang Lot. Iya unang gihatagan sa pagpili si Lot. Imbis unta nga siya ay mupili kay siya ang may edad na, siya unta ang mupili sa pinakanindot apan iyahang gihatag ang chance ngadto kang Lot sa iyang pag-umangkon. Lot, hinaot nga wala na'y panaglalis tali kanimo ug kanako. Bisan sa taliwala sa akong mga magbalantay sa kahayupan ug sa imong magbalantay sa kahayupan. Kay kita managsuon pag umangkon ko ikaw, dili ko gusto nga managbingkil ta nga magkahiubsanay talot. Dili ba ang tibuok yuta anaa sa imong atubangan? Palihog Lot, bumulag ka kanako. Kung sa wala baka, muadto, o kung sa tuo baka, muadto. Asa ang imong gustong pilio ni ini. Giyahat ni Lot ang iyang mga mata. Ug nakita niya ang tibuok walog sa Jordan. Nga kini natubigan pag-ayo sa tanang dapit. Kini wala pa laglaga sa panahon sa Ginoo. Tiyo Abraham, pilion ko alang kanako ang tibuok walog sa Jordan. Ako mo panaw paingon sa sidlakan, sa Sodoma o Gomora, sama kana sa tanaman sa Ginoo. Sama sa yuta sa Ehipto nga pagkaanindot sa akong napili tungod kay akong gibati ang kadaghan sa kasagutan o kadako sa sapa. Dili na maglisod ang akong mga kahayupan sa ilang pagkaon og tubig. Ako nagtuo nga mas mulambo pagyud ug moasinso pa ako niini nga dapit. Sa ingon sila, nagbulag sa kusag-usa. Si Abraham mipuyo sa yuta sa Kanaan. Samtang
Si Lot mipuyo sa lungsod sa walog ug gibalhin niya ang iyang mga balong-balong hangtod sa Sodoma. Karon, ang mga tao sa Sodoma hilabihan kadautan ug makasasala batok sa Ginoo. Abraham, Abraham, iyahat ang imong mga mata ug tan-aw gikan sa imong nahimutangan ngadto sa amihanan ug sa habagatan ug sa sidlakan ug sa kasadpan, kay ang tanan nga yuta imong makita ihatag ko kanimo sa imong kaliwatan sa walay katapusan. Himuon ko ang imong mga kaliwat nga sama sa abog sa yuta, aron nga kun adunay makaihap sa abog sa yuta, maisip usab ang imong mga kaliwat. Tumindog ka, libuta ang yuta sa iyang gitas-on o kilapdon, kay ihatag ko kini kanimo. Wow! Pagkadakong saad sa Ginoo. Gisugo usab sa Dios si Abraham sa paglakaw sa tibuok niini nga dapit. Ug tan-awon ang katahom niini. Gisaad kini kang Abraham gikan sa Dios. Ang Dios misaad ug siya nang hatag. Gituman sa Dios ang iyang saad. Ang Dios sa kanunay nagatuman diay sa iyahang saad. Unya, gibalhin ni Abraham ang iyang tulda ug miadto ug mipuyo sa kakaayuhan sa Mamre. Og nagtukod siya didto og usa ka halaran alang sa Ginoo. Ang istorya ni Abraham ug Lot nagpadayag kung giunsa pagtawag sa Dios ang bisan kinsa aron matuman ang dagkong katuyuan. Giilustrar usab niini ang kinatibuk-an paghimog mga desisyon base lamang sa paglikay sa panagway. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan sa katapusan kini padulong diay sa kamatayon. Nag-ingon ang Proverbio 14 versikulo 12. Ang dalan sa Sodoma murag husto kang Lot, apan hapit kini mawad-an ang iyang kinabuhi. Mga bata, nakaaway ka ba bahin sa usa ka butang karong bag-o? O tingali, nasuko ka tungod kay ang mga minahal o mga higala nag-away sa usa't usa? Unsaon nimo nga mahimo kang makabalo sa pagsunod sama sa gibuhat ni Abraham kang Lot, nga ang kabubuton sa Dios maoy iyang gituman. Og dinhi natapos ang atong story, mga bata. Hinaot nga aduna kamoy nasabtan o nakatunan ining ato ang hamubo nga story sa ining kahaponon. Ani anata karon sa ato ang mga pangutana. Ipadala lang ang inyuhang mga tubag sa atong mga numero sa Globe TM 0926-868-2998, sa Smart TNT and Sun 0932-302-7106, kauban sa imong kompletong pangalan o lugar. Unang pangutana, ang Ginoo mipanalangin kang Abraham ug Lot ug mga panon, unsang mga matang sa mga mananap sila. Ang Ginoo mipanalangin kang Abraham ug Lot ug mga panon, unsang matang sa mga mananap sila. Kaduha, nganong si Lot ug Abraham dili makapuyo sa samang dapit?
nganong si Lot o si Abraham dili makapuyo sa samang dapit. Ikatulo, kinsa ang nakig-away sa yuta? Kinsa ang nakig-away sa yuta? Ikaupat, kinsay unang mipili sa yuta? Si Abraham ba o si Lot? Kinsay unang mipili sa yuta? Si Abraham o si Lot? Ikalima, diin gipili ni Lot nga puy-an. Diin o unsa nga lugar ang gipili ni Lot nga puy-an. Ikaunom, diin mipuyo si Abraham. Diin mo puyo o nibalhin si Abraham. Ikapito, ang Dios misulti pag-usab ngadto kang Abraham. Unsa ang gisulti sa Dios? Kay ang tanang mga yuta nga imong makita, ihatag ko kini kanimo ug sa imong kaliwatan sa walay katapusan. Ang Dios misulti pag-usab ngadto kang Abraham. Unsa ang gisulti sa Dios? Kawalo, unsay gisugo sa Dios kang Abraham nga buhaton? Unsay gisugo sa Dios kang Abraham nga buhaton? Okay, din hinatapos ang ato ang story. Indot kay mga bata, no? Sahay di ay, kini di ay ang ato ang pagpili, no? Nga nagtuota nga kung kita'y unag mupili atong nakita nga nindot kaayo, unahon din natong pili. Pero wala day ta masayod nga sa maabot nga panahon, mauday muhatag nato og kamatayon. Sama kang Lot, gipauna siyang pili ni Abraham, iyang nakita nga pagkanindot gayud sa lugar sa Sodoma, puno sa kasagutan, abunda sa tubig. Maoy iyang gipili mga bata, pero dito na ay napita adto tanan ang mga kahilayan, ang mga tao nagbuhat og supak sa kabubuton sa Ginoo. Maunang didto nasipyat si Lot. May gani mga bata kay wala siya mamatay. Mauna nga sa atong pagpili, kinahanglan mangayo ta sa Ginoo nga unsay angay alang nato nga aron kita mahimo nga makasunod sa ihang kabubuton ug sa maabot nga panahon walay mga kakulian nga mudangat sa atong kinabuhi mga bata. Pagkanindot sa story karong mga bata, no? Ang ato na yung pagpili, inubanan po di ay sa pag-ampo, no? Mauna nga giuluhan kini the foolish choice, no? Okay. So, thank you kaayo sa inyong pagpaminaw ni ining atong programa. Once again, this is your Ate Chris. In God's, nothing is impossible. And be faithful until Jesus comes. On behalf of Hope Radio Toledo, akong ginadhay o gipasalamatan ang atong buhing Dios nga sa kanunay nagahatag kanato og giya o paglaom. Ato usab pasalamatan ang atong mga pinalanggang mga tao nga nagpaluyo ning ining atong programa. Ang atong Pangulo diri sa Central Visayan Conference, Pastor Charles Nogra, atong Communication Director sa Central Visayan Conference, Pastor Lelord Arangues, ang atong Hope Radio Station Manager, Pastor Efren Ortega, ug ang atong Hope Radio Production Manager, Pastor
Dwayne Murphy Claves. Pasalamatan usab nato ang ato ang mga kaubanan sa media missionaries nga kanunay nagbuhat o nagsuporta ilabi na gayon sa ato mga suking tigpaminaw nga kanunay nagtamod sa mga programa niini atong istasyon. Og usab karon ang akong kauban diri si Brother Lawrence Panugaling. Atong technical niining kahaponon, ako usab siyang pasalamatan sa ato ang pakig-uban karon niining atong programa. Ug ayaw usab ka mo kalimot sa pagpaminaw sa programa sunod niining atong story time Kalanon sa Hapon by Pastor Dwayne Murphy Claves. Alang sa pagtapos, mag-ampo sa kita. Langit nun, og dalaygon nga Diyos, sag iya ikaw sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo ni ining kahaponon, nga kami nakahimo na usab sa pagpaminaw sa imuhang pulong Ginoo. Pagkanindot amahan sa story ni Lot og ni Abraham Ginoo. Nga kinahanglan jud ay sa among pagpili, among itugyan diha kanimo ang tanan o Dios. Haron ang imong kabubuton maoy matuman amahan dili ang amo kundi ang imo amahan aron walay mga kakulian nga mudangat sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Panalangini ang mga kabataan o Dios nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay karon. Ihatag kanunay kanila ang maayong panglawas sa amahan. Ihatag usab kanina o Dios ang kaalam nga langit nun Ginoo, nga unta mahimo silang magmahadlokon ngadto sa ilang mga ginikanan og labaw diha kanimo Ginoo. Magmatinumanon sa pagbuhat o mga butang nga matarong amahan, haron sila o Dios magalakaw sa dalan sa masinulundon nganha nimo amahan. Tabangi sila Ginoo, ilabi na sa ilahang mga ginikanan, nga nagasuporta, nagaamuma kanunay kanila, panangini ang ilang tagsa-tagsa kapanginabuhi nga girepresentahan. Hinaot pa, sa ilang pagpuyo, ang kalinaw, gugma, pakigdait, mabatnan kanunay amahan. Salamat o Diyos sa imong mga kaayo. Salamat sa mga kaigsunan nga kanunay nagapaminaw ni ining atong mga programa. Hinaot pa, nga pinaagi ni ini amahan kini, maoy among gabay, nga kami makakaton sa mga butang, nga langit nun o Diyos, haron among masayran amahan, ang mga kamatuuran, o kini maoy mahimo ka namong giya, sa amo ang pagkinabuhi, adlaw-adlaw diha kanimo Ginoo. Moy among handom o Diyos, na sa imuhang pagpalik amahan, kami makakaplag sa kaluwasan nga imong tagana alang sa matag usa. Nga unta kaming tanan makapaghimo sa pagsugat sa imong himaya Ginoo. Kay among handom o Dios, kami makapuyo niya ng langit nga imong gitagana alang sa nagtuman sa imong kabubuton. Salamat o Dios nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo. Pasaylua kami sa among mga sala kining tanan. Among ginatugyan o gilauman nga madawat, pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga bata, imong nadunggan ang usa ka maanindot nga storya gikan sa balaang kasulatan. Story time. Hangtod sa sunod higayon sa atong sugilanon. wants to him